Be. Ay. Subat ang isda kay kani isda daghang kay vitamina. Vitamin E to Z. Okay. Na. Mami di kani isda kay nagkumpleto din vitamina. Mani maligo tag dagat unya. Di ta malumos kay tungod isda atong kinaon. Lami kani isda. Manimaho kang imbes. Manimaho kang lamsa. Lap! Oh, Pagkaon na ni ko mga iro diri. nakaon lagi ro gipalitan na ako pagkaon nga lami. Kaon na ni. Oh, Kaon sa ka? kusog ba? Di ba kayo kay subang isda? Di ako isugbang isda pero di ko nga. Unsa man ang ipatindog man na nimo? Inana mo na patindukon mo na sila kay Unsa may tao ni siya oy? Patindog? Unsa ako magluto anak panan kay mo nga ipatindog. Unsa ako din na diya eh? Ipahigda. Higda! Unsa man tao ni ka bright jud nimo oy? Ang sulti sa kululo, nakuha dyan na ako nga kuhan. Ang isda ko no isugba, dapat ko no tindok o na. Maayo di ay kayo mo lulo nung itudlo no. Banto kay nag-inana yung purma tus dagat nga naglangoy nagtindog. Yun ana mo, inana mo purma sa imong pagsugba. Ano, ang yun na, parang Sama pagluto ana. maluto naman na kay, para man na siya kanang makatakamtaron na siya init madugay. Nga maluto na niya dili na nabita. Sama tao ni siya, dapat higda na. Gani, higda gani, sige higda na lang, uy. Sige, manong buot magka, uy. So, kung kuha magkay ka ng supak-supak pa dyan ka sa kululo nga. Dili man na maoy mong style, oy. Ana, higda no. Kanaan mo ni Oh. saktong sugbang isda. Ikaw sugba diri, oo. Ikaw sugba diri, oo. Ikan ibukaon, hindi sugba. Ikaw sugba kaya ko'y kaon. Maanan ka ana. Tarawa, di na nakabalong obra. Pati pagsugba sa isda, di ka kay baw. Oh, ikaw isugba diha, magpakaon ko sa mga iro. Nga nara ko kuno ko kini Bakit no. mo kulyo? Isugba po ni siya kay para itabon sa kaning isda ba? Itabon sa isda po basta isugbahon. Itabon. Inana man ang mga purinir. Oh, tabunan man na siya basta kuan basta magsubag-subag isda. Foreigner kay ka. Purinir man po. Naong gina ko mura ganin si kuan. Ikaw na maoy mo Ana inubrahan. man na siya. Oh, ana ra man oh. Takluban man na siya kay para delicious kay para manay mga vitamins mo kuan. Oh. Sama na siya, oy. Kaya ko'y makaon sa iro di ikaw kontra tiwas ano ba ikaw may expert. Sama ni siya, di ka kabalo mo. Konti lang, pakanang iro dito. Di ka kabalo dyan. Amo garon mo kuan ron. Hindi maoy mo ha. Pakanang iro nga, friend